So karon guys, mag-vlog mi karon. Vlog ko karon. Ipakita na ko sa inyo ang gamito na ako. Suluhin mo yan. High-tech good ta. Nawaw. Baliw. Ano ipang-vlog na mo diri guys? Kiyat-kiyat ta sabay pero pakita na ko na. Uy, Tuman, ready na ka? ready na. Ito na. Magilis ako Mayabang na naman yan. Iris na ta guys Iris na bago tama ito bye-bye. Kita na ko sa inyo Ang galing mo talaga, bright ka. Gamito na mo karon pa vlog. Kare. Okay guys, bye-bye. Hi guys. Stoy. Nak. Bagay ba? Hoy! Guys. Interview na sa Hello. Oh my God!